Inday Vlogs ni. What's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So guys, manguha day tag utanon sa ako ray kuha. Dito. Dito. Dito ta mga tag balatong. Dito nga. Balatong. Wa. Lubaga. Napag kuha og butang sa sudanan. Kanang duha? Oh, anaon ni og kuha. Duha? Lubaga matag sa on. Ibutang na ang sudanan. Kay may kuha pa ta diri. Og kuha pa diri. So guys, dara day guys no. Guys, sorry guys, sana sa sorry guys. Kayang balatong guys. So, Tara, nahulog. oh. Graday guys. Hoday niya. Ay kuha sa kung palo mo lang ga. Dara guys. Ako lang suda ko kayo guys. Oh, tao man guys. Muro bag dan guys. Uwan man guys. Kaabot to ni guys. Ma! Nawag sa ako guys ha. Wait. Anhe! Sumari ni guys. Pwede na ikuhaon mama ang magagmay? Gagmay nga. Inani ba? Kanay? Kanay? Sa Ano ba? Kanay? Teko. Lang kumayo. tara oh. Sumari ni guys. Dahong guys. Ah. Guys. Mangita ako. Wala na. Basi na pa di ay. Basi na pa to. So naara oh among sili. Sili na mo oh. Tara oh sili. So ato ta dito. May vlogs na mga paghapon. Tara dito ati oh, tara ati oh. Tara dito ati oh, tara oh. Asa? Tara oh. Manguha tag kuan? Balatong ba balatong? Nagid adiha balatong. Asa? Tara oh. Tara oh. Gamay mata ni Inday Vlogs. O ko kita, dali na lang. Romantika. Sabi aday ko kita guys. Isa. Tawag na ko sa video. Oh, isuod na. Mama, ako ang piluhuris manikatay. Oh. Oh. Shit. Guys mo dahil guys no. Para bang dito ka kitaan niya eh. Ha? Oh. Kenapa oh? Sumudin rin guys. Yo, guwang nga. Guwang. Diar ka kay mari ko guslog. Okay. Hey. Ma. Ay sa ma, bato sa kasulod. Bato sa kasulod ma. Isa. Oy.
na mama. Shut oy. Dali na ma. So guys, katulog guys. Di umuna sad ko anima. So bye na lang guys. Oy kay mga Ito dapat ko kaon to okra. Kailangan. Sala. Palit sa nahalo. Ali, Bib, ipakita na, Bib. Anta. Magkuha pa tayo dito uguan. Ali na. Nangga. Ya sana. Ma. Tara. Ako din butang dirim ha. Sisi, bumblebee, dandan, sisi.